and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Jay? Si Wena? Oh, nakaila din siya na ako? Kumusta ka, Anastasia? Maayo man, Wen. Nalipay ko nga, nagkagawas ka na sa ospital. Hain ka man dahil magpuyo ron. Ambot ko na sa itong dapit ang akong gipuyan. Kumusta ang imong amahan? Kung doon ay mga utana may tungod sa imong amahan, ingngawa ka masayo. Oh, Wena? Nangutan na si Jay kung kumusta na ang imong amahan. Ambot. Unsay ambot? Dili man dito na ako papang nagkuha na ko sa ospital. Ug mauri akong gipuyan. Unsa? Dili ni mo, Papa? Ang buot mo ipasabot, Wena, ha? Wa ka makaila sa mikuha ni mo sa ospital? Wa lagi. Di man ko rin ako si amahan. Unya, nga nang nahibaw man siya nga na ospital ka, ug yang gibayran ang tanan mong bayranan. Amigo ko kay sila sa akong amahan. Pao pa? Wa sad gani ko magkakita sa akong mama. Ug ingon sa maong tao, patay na ko ng akong inahan ug ang akong mga igsuon. Hangtod pa gid ang amo mga katabang. Kana, mao na nga mo bay? Oh, mao na, Wena. Gusto kang mutanaw? Oh, yikan din higod. Makita naman ni Wena ang nahugno nilang bahay. Naroon diya sa sud ang akong inahan ug mga igsuon. Wa na, Wen. Gikuha na sa mga pulis o gidaha sa punerarya. Tingaling na pa sila diha. Ako silang tanawon. Wena, ayaw pagsud! Wena, kariyot lang! Tingalig mahugno ang uban pang mga haligi! Wena! Jay, dali! Atong sundon si Wena, dali! Wen, ayo pagsud. Kay daghan pa mga haligi nga simento nga nagbarog. Tingalig may aftershock niya, matumbahan na sab ka. Jay, murag pagtuna sige pangita. Yung gipang ukal ang mga simento, ingon man mga sin nga mitapon. Tanawa. Wen, unsa man na imong gibuhat? Tingalig ako pang makita si mama. Wena, wa na dinhi ang ilang patayng lawas. Tuan na sa punerarya. Kung gusto ka mo tanaw silang patayng lawas, badto ta sa punerarya. Mahimong wa pa sila malubong. Jay, tabangin ko. Unsay oy katabang nimo? Ayaw laguniti ang akong kamot. Jay, pasakti na lang. Tingalig na kinahanglan ni kayo na si Wena ug tawo nga makasapot sa iyang gibati. Niya pa siya sa tumang kalibog. Sagdi na lang, ako na lang mangita. Unsa mag imong gipangita, Wen? Wa pa mo magkasabot? Sila si mama ug ang akong mga igsuon. Ibalik din si Wena din, eh? Kansa ka? Ikaw bang akong amahan? Dili siyang imong amahan, Wena. Siya mao ang atong kapitan dinhi sa barangay. Siya si Kapitan Dadong. Dili ikaw nga akong amahan. Dili ba imo mang amahan ang naglukat nimo sa ospital? Di man ko no. Amigo lang ko na siya sa akong papa. Hain man di ay ang imong amahan. Ambot lang. Wa ka masayod, hain ang imong amahan. Ingon atong akong katabang tao nga nagkuha na ko sa ospital. Nga, Nga unsa? amigo ko no kay sila si papa. Mao ba? Nganong imo mang gipanguha ang mga sin? Masamad ka ba yana? Akong gipagita sila si mama. Tuan na sa punerarya ang imong inahan og mga igsuon. Mawito na among gisulti ni Wena, Kap. Magbuot man mo! May pagbubiya na lang ko din eh! Wena! Wena, sa kapaingon! Kap, kinalasundo na ako si Wena. Ayaw ka bala ka, Jay. May gipaatang na ko ni Wena. Ha? May nag-atang na ni Wena, Kap? Kinahanglang masay na nato, kinsay iyang kauban sa pag-ani. Nagduda ko, Anastasia. Nagdunag yung nagsugo ni Wena sa pagpaani. Oh, Kap, May napaingon nga ni ang akong gipaatang kang Wena. Misakay og jeep de pasahero ang si Wena. Muna'y gisulti sa tanod nga akong gipaatang ni Wena.
Nganong dili ka na to ipaon si mama? Ay, husta! Si Rosing day tuod! Labon pa kay nakita mi niya sa ilang bahay. Nagkita mo si Nang Rosing, auntie? Uy! Unya, sa riyang ako siyang ipangutana ako nagsabot pa sila sa Wina nga mag-abot dito. Ay, pastilan! Nasuko og milakaw dayon. Ako rin may baon ni mama, Kap. An, Ang pangutana ba, tinuod kang patay ang amahan ni Wena? Mausap na akong duda. Og, nagduda magani ko. Nga tingalig na ulian na si Wina pero gipaundayunan lang niya ang iyang pagka-amnesya. Matay. Kung kami mo ay magkita ni Anang Wenan na, may bawaan yun na to. Maragbuto ako nga na-amnesya pa to si Wina. Buto ko. Dali kayo siyang mitaga ni Carol. Pero ako, kidid mo. Di ba sabi nga, doon na siya kasuko din ako. Maragwag yan siya makailan ako. Di magkaka-popular pa ni. Unsa? Ayaw na lang mo paglalis, ay. Murag, nakauyon ko sa sugyot ni Jay. Mas mayo tingaling si Rosing mo'y atong ipaon kang Wina. Ayaw lang tuganis mama nimo sa matuod na itong motibo. Ang importante, nga mahibaw ta, hain na ron magpuyo si Wina. Ako'y mo bantay sa bahay nila ni Wina ugma. dili ba suod man kay imong higala si Wina? Oo niya. Nagsigig balik-balik si Wina silang bahay. Tingalig doon na siya gipangita. Pero di lang makasulti sa iyang tuyo. Kay di man niya suod ang mga tao nga iyang makita dito. Natural matigali na kay na-amnesia pa magugka si Wina. Bisan ako tingali, dili pod siya makasulti kay wa man siya makailan ako. Ato lang suwayan, ma. Luoy mangod kay si Wina nga na-amnesia na. Nya namatyan pag yun og inahan og mga igsuon. Di pa, ma? O gusto ko niyang makita ang iyang inahan og mga igsuon. Bisag patay na iyang lawas. Dadoon na lang siya sa puninarya. Tingali ba og ka nang uwa pa maapil sa mas grabe ang ilang mga patayng lawas? Dili mo tuo si Wina nga tuwa sa punerarya ang iyang mga mahal sa kinabuhi, ma. Mo'y gituhuan niya nga nara silang bahay. Hinungdan nga iyang panguhaon ang mga sin nga mitabon silang palibot. Uy, mao ba, Jay? Pagkaluoy po di ay kayo ni Wina, no? Pagkaluluoy bitaw kay si Wina, ma. Unsa to? Naluoy ka na ni Wina? Kisa pa di maluoy siyang kahimtang. Nagtuo mi nga ang mikuha niya sa ospital mao ang iyang amahan. Pero dili man ko, no? Patay sab ang amahan ni Wina. Ambot lang, ma. Ambot lang. Dako ang akong pagtuo. Nga ikaw rin makasulba ng tanan. Ako gyud makasulbad. Mao ka na, ma. Mahimong ikaw mo'y tug-ana ni Wina. Hain siya magpuyo. Huwag yung kanahimo sa imong pag-adto dito. Ang daghan mo doon na akong daghang pangutana. Pero gusto ko mabalik dito. Kinahanglan kay gumubalik. Aron magkuha mo daghang kwarta nga naibilin nito. Ug katong butang. Unsay giingon mo? Wa. Maglagot ka di ko. Para krakan ko mga tao nga magsabok-samok nimo. Imong pamatsyon? Usa man di. Arwa na yung mga usyoso sa tumbahay. Ayaw ay. O ganun dili man. Tingalig maapil niya si Jay. Unsa? Ganahan ko niya tungod kay gwapo siya. Oh. Kung mo ba siya nako din ako siyang dadon ha. Wina ayaw gyud ka nagbuhata. Dili ko gusto doon ay magkakita nako nga ato mga silingan sa itong barangay. Kinahanglan magtuo sila nga sinulas ko barido. Patay na. Maayo hinuon nga misugod si mama nimo. Mituo ka ba nga hangtod karon? May amnesia pagyapon si Wina? Jay,
Nganong nakapangutan na ka man, ana? Kadtong iyang pagkakita nako, sobra ang gilak sa iyang mga mata. Ug ang iyang paggunit sa akong kamot. Unsa man na imong nabatyagan sa dihang migunit siya nimo? Hugot ang iyang paggunit. Wa ka naman ka mahadlok sa iyang bahad. Wow, nga numadlok man ko. Nga ang nagdugang sa kong kaisog ba man ikaw. Ug ang atong duha ka gugma. Wa na sab ko'y nakita parehas sa akong nakita. Mayon tagbubalik ang maumong nakita. Mahadlok ko, Jay. Dili ko gusto makakita nga. Nagipaantos ka og maayo ni Wena. Ingon man sa mga tao sa iyang amahan. Nakita nimo ang amahan ni Wina. Jay, Sa ato pa. Wa mamatay ang amahan ni Wina. basta nakita ko ang iyang amahan. Kinala mo lihok na si Mama. Ug kinala iyang matultulan ang bahay nila ni Wina. Dinhi, ingon si Jay, anhi ko dinhi magbarog-barog. Muanhi ka, Swina. Hala, ikaw to si Tita Rosing, no? Nakaila ka na nako, Uy na? Dili ka na amnesyahon? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!